Sorry ka. Hindi, hindi na maglugod. Hindi ka na maglugod. Hindi, hindi tinulog-tindog na. Hindi mo mo sa ako. Sabi ka sa'yo. Sila ma'am, na sila sir. Ang mga gidala. Thank you gid sa inyo pag-adto. Napuno sa luha ug nahimong emosyonal ang panagtagbo sa inahan ni Christine ug sa ginikanan sa mga nahimong biktima sa brutal nga insidente ni ato December 10, 2021. Sorry po. Mao kana ang gilitok sa inahan ni Christine sa diyang miluhod kini atubangan sa magtiayong Lovelia o Cruz Maguad sa tiilan mismo sa lubong sa ilang mga anak nga si Crisel Gwen o Crisville Lewis sa Mlang North Cotabato kagahapon. Bisan pa man sa mga panghitabo, giagak ni Mr. Maguad si Michelle samtang ang iyang half-sister nga si Juliet migakos o nangayog pasaylo kang Mrs. Lovelia. Abi mo sis, wala jud mi nagkulang sa imong anak. Wala jud wala gid ko naghatag sang ano sa iya ha, sang pagduda. Wala ko nagtatag sa iya sang ingato gid ka sakit ang gihatag sa imong anak. Unta bisag nitanong siya, unta wala niya lang ginapit niya ato jud ka sakit. Kung mag-ingon siya, nga wala daw labot unta sa buy-buy. Nga nung hindi apil na sa buy-buy. Kung si Gwen lang ilang plano, nga nung gining ato, mag-iot niya. Wala man sang sala si Gwen. Si Gwen kaya ang nagadepensa sa iha sis. Nakita man yun, di ba? Kita niyo sa mga ilang. Gidala sa News 10 team ang mag-inahan sa atubangan sa magtiayong Maguad aron ilang personal nga maistorya ang nagbangutan nga magtiayon nga nahimong biktima sa ilang minor de edad nga anak. Mihangyo ang magtiayong Maguad kang Michelle. So ang alang ni ma'am, madpo ni sis. Tabangin na lang. May okay. Kaya hindi mo katulog ba? Naman ko itong unang tabo lang yun, tinanood lang sa umam. Gusto yun akong maari ko dapat sa inyo. Pero handlong umam. Wala man may, wala. Kami sa imo kami sis. Wala may pag-urugan mo. Ako inahan man ko. Do nga nawalaan kami. Amo na nga, ang gina-expect nila sa moa, kanang revenge. Pero dili man may inana. Sakit. Abi mo lang sis, kung pwede pa lang. Pwede pa lang gid. Alam ko yun ma'am. Alam ko sa naramdaman mo ma'am. Alam ko yun. Kahit tuwing makita ko video ninyo, hindi ko na ako mapigilag umiyak. Totoo. Yan lang totoo. Ma'am. Alam ko yung naramdaman mo. Kung pwede ko pa lang gid ipadama sa imo misis kung ano kasakit. Pero hindi ko gid na kaya himuon. Ay nga naman sa akong anak, ang ako na lang pod. Amo lang gid na ang akong ginangyo sa imuha. Ikaw naman lang gid ang mag... Ang pwede nga maghangyo sa iya nga isumbong na lang niya, misis. Kaya siya magida ng una. May tatlo siya kauban. Abi mo, hindi pa namo gani balaan kung... Ipakahit pa par magkaan tatanan ba? Kanusa pa namo mababear, kanusa pa kami makamove on. Wala eh, na-stop na ng among nga life. Kamis, ah, kaming duha, gatulala. Wala na dyan. Kapoy, murag kapoy na kayo tindog. Ang amo na lang din nga... Ang kalibutan nato, okay. Naara mas sila talang okay. Dito. Balo ka na kung sa inyong naramdaman siya, para logik ka. Sorry kayo, mami. Wala na kami iba na natag sa among mga anak. Wala na sila. Tabang ilamin ninyo, takot na ko ba? Human sa ilang panagtagbo, among gipanguta na si Mrs. Maguad, unsa na ang iyang gibati? Dili ko ka-explain, ma'am na. Wala ko nalipay. Pero wala pod ko nakasuko, dili pod ko suko. Ang ako lang siguro, murag tawhay. At peace kahit papaano po. At peace kay... Nag-adukat din sa amo asis. Kay everyday, kami ni Mister, ako especially sa iya ha, maluoy kayo ko sa iya magtanaw ma'am. Every morning, 3 o'clock, magbugtaw siya, mag-istorya sa mga bata. Tapos every night, nag-await kami, gawait po kami na
true dream, magpakita ang mga bata, ma-lead niya kami sa among ginapangita. But sa presence sa mama ni Janice Ron, salamat kaayo. Misaad si Michelle nga iyang tabangan ang mga magwad aron ilang makabot ang hustisya. Sakit kaayo. Pero parang naluag-luag ba nga kailangan ko na itong istro nga makuha yun ang kisa yun ang likod ani ba? Salamat sa inyo, ma'am, sir, na sa inyong pagbabang sa ako, ah. Ako ang ipangako lang sa inyong tabang ko manoy kinang dyan. Nagtalikod aning krimen nito. Nagpasalamat ka na mo ang magtiayong magwad. Maraming salamat po sa mga tao na nagsikap, especially to the newsline and others, kung sino pa man ang mga tao na nag-extend ng tulong na to. Maraming salamat po. And also, I would like to take this opportunity to thank the Newsline Philippines through Ma'am Edith. Thank you po for helping us. Hindi po namin mabayaran yung effort po ninyo. And ipinag-pray lang po namin, Ma'am Edith, na i-bless na po kayo ni Lord. Gikan sa menteryo, among gidala si Michelle sa DSWD. Mihangyo ang inahan ni Christine sa DSWD nga istoryahon ang ilang anak. Apan, gibalibaran si Michelle sa DSWD. Among gihimo ang among kayang himuon kay kami nagtuo nga sa atong pagsugat sa bagong tuig, atong limpyuhan ang atong mga kasing-kasing sa mga kapungot nga anaa sa atong dughan. Ug ang tanan maghiusa aron masulbad ang kaso. Ug aron dunay peace of mind. Ug ang gift of forgiveness mamahimong giya sa tanan aron magkahiusa. Aron ang pamilya magwad ug ang inahan ni Christine magtimbayayong aron mo gawas ang kamatuoran ug masuta ang utok nga nagpaluyo sa krimen. Pipila ka oras na lang sukad karon. Atong sugaton ang bag-ong tuig 2022. Kami nang hinaot nga inyo kaming ubanan sa sunod tuig ug mag-uban kita sa pagsugat sa gasa sa labaw makagaga. Happy New Year, Newsliners. Edith Kaduaya, Newsline Philippines. Stay safe.